Oh, mo ni bata diring bagsik o tanawa. Oh, mo ni among mga bata diri mangatkat og ayaw lang ga ayaw. Oh, mga batang bagsik mangatkat og lubi. Oh, among sugo og pakatkat no kay kami butong niya. Unsaon among mga kuan diri, mga ulitaw kay sakit daw ilang tiil, ari na lang kami ray mo katkat. Pakitang gilas ginis pungki, sige ki, haman ron. As guwang daw to ki, ang sunod ato mo ay sakto. Asa may sunod? Paghinay ha. Kanang na ito. Paghinay ki ha kay live ra ba ni? Kanang manghod ato ki. Oh, manghod na. Ayaw dil. Ayaw ko ana dil kay makuan si pungki dil. Oh. Ayaw na lagsa ka dil kay. Iruga. Irugo to ke. Del mo ke. Irugoy. Ha? Ana lang oy okay ra na. Makuan nas pungki ana na may usa ka palwa. Kailangan man ni garab nya. Ha? Matang si Dundel di subos. Kailangan garab. Okay ngano lisugin. Napay duha atang garab eh. Oh sige pagkuha. Atang ubos del. Oh nya to magkuha sa siya garab. Dadi riskuan pikas oh. Nami mga tangad. Oh to ara daghan kay gabi oy. Sus sa ako pa taw ning inahan taon. So pa siya mo panaw. Daghan taon kay siya gabi. Oh, papayas. Kani unsa pa kaning mga bagon diri? Unsa ning nangumbitay nga mga bagon? Hala, naa day kuan diri mayana ni day? Mayana oy dili oy kanang unsa gitingan ani oy. Hala Ginoo ko, pait ra ba kay ni? Unsa gitingan ani oy hala hawan na nakalimot na loading na kayo utok. Kana ba kanang pait ba? Aw halang unsa ni? Pait. Panyawan di ay sus mga namayana naman ako ipanyawan man di ay na oy. La may lagi taong nas pungki ula kadaghang panyawan oy. Daghan kay mig panyawan. Ha? Hay ma pa maguban. Daghan pa day kay ki. Tunulig garab si pungki dum. Kaon sa ko kamay. Ngano guna kaon pa magkamay. Gina kay adto na ta. Nuli ko nyo grab kay di mada. Oh. Ala ang garab ba kay di ara gyud diri nya layo kay siya gikuanan. Nara ang banda. Banda sa kuan. Uy hala. Di ara mang unsa man ni siya mura man ni kuan. Unsa man ni nga buwak. Hala gahi di ay day. Di agi nagkuha si kuan og Dil. Hay na maning bata aning akong gisugo og kuan. Garab. Anong garab man? Kay di man siya kakuha. Okay, wabi say tudlo. Lagi. Yung taon. Na sila kamay ti ari lami ni kamayan. Nanay kamay si Inday ako ingnon. Ang among nangka ala wala day bunga ang nangka ron. Daraki. Saom ni nako pagtunol ni mo ron. Naplastar na kaning usa. Ha? Kaning usa ka kuan. Sige daw. Wa gini ni plastar. Wa lagi. Nira. Iwan ko ning tagak da. Wa mo atras. Mo atras? Yes. Nira ato ni. Giba jud. Ars ba na? Kana na plaster na. Mo atras man. Ayaw atrasa. Sige kay akong gunitan. Sige. Ay, Sabi de. lagaraw til pe. Lagaraw dong oy, dunol dong. Di ari agi uy hamang ka. Ana maura pod. Abi be. Maura pod ki kay. Suong. Ano? Muni taga bukid. Mauni. Sus. Paita. Hala unya unsaon man nako ron? Ay diri ki. Unsa man ni? Bali ni Jundel. Hay na to. Be.
Nyara ki ha. Uy, Atras ni. Patay agad tani ron. ayaw ki matagak ta. Oh, dara oh. Ay dara oy. Ay ayaw saki oh. Dara. Oh, dawata. Okay. Yes. Nadawat gyud nila ako ning irog bi. Bi. Un am gijundil. Sa, Sige. kusa nilagaw kong kuspuro. Nganong naam kay puspuro? Naman ni kaka. Ay, Ginoo ko. Sa apil din ni pangaka di ay ni. Nakuha ke? Ah, sabi diha gisugo kag lagaraw, dugay kay ka. Nakuha ke? Asa? Nangaraw boss? Naubos? Ha? Amo atras ni. Di asi kuhaon day manghod. Oh. Nya wa pa pud siya kalihok. Kay glisod man siya. Isod, kapit ako. Pangita sa putong buto. Hamang butong wa man lagi nimo kit eh. Dukon. Wa na yung buwan. Kasi narar dito din. Di at di subos din. Dali ba? Ate subos. At ngidil. Oh. Tara na, ni ungot. Ah sige sakto na to. Ah, pila ka buok ki? Upat. Ah duha lang. Milini lang pod. Ito. Ito. Wadel. Biten. Naman. Eko kayo. But-buta gini. Adun del. Na, ambuthay na to. Sige, ikuan lang na ki. Dil! Ali na, Dil! Ah, kato na lang usa ka ki oy. Ah, Atol sa? di gina makuha, dagahi kayo. Dahil kaya. Sige, kato na lang usa. Wala. O itsa na diring kuan ki. Ang lagaraw. Asa man nimo itsa? Dari lang ubos. Ha? Kilisod kidra. Oh, sige, di ana lang. Oh, sige. No, no. Na, mao ni among bata nga. Sige. Dil, usaray nakuha Dil oy, wa man nimo kuha Dil. Dali mo atras. Oh, dili. Kay akong gigunitan. Ayaw sa Dil, ayaw sa kay. Dike. Ali ki, gunit lang anang kuan. Kana ba? Uy. Takaw. Takaw. Ay lang. Ayaw, dil mo atras. Ayaw Dil. Ki. Aw. Okay, success. Let's go. What's up? Ikaw na naman sa Mm. YouTube mo. Mm. Pistol.